San sa baga kapulisan, ang usa ka ulitaw dala ang warrant of arrest tungod sa krimen nga nahimo ang pagpanlugos sa gihimong pagsusi sa XFM Davao Region nasayran nga alas 3:30 sa sayong kabuntagon September 24, 2025 hiniusang nagpahigayon sa pagselbe sa warrant of arrest ang mga personahe sa Santo Tomas Municipal Police Station kauban ang tulo ka baga branches sa PNP sakop sa Davao del Norte batok ngadto kang alias Jill hamtong ang paginaron og residente sa Purok 4A Barangay Tibalog Santo Tomas Davao del Norte gikabutiag nga ang mga PNP nakadawat og report nga ang wanted anaa nakitaan sa public bus terminal sa Tagum City, Davao del Norte. Hinungdan nga ila kining gioperasyonan nga miresulta sa pagkasikop sa suspetsado. Ang warrant of arrest gipirmahan ni Honorable Judge Minerva Pacquiao Pipino Istrimos sa Family Court 11 Judicial Region Branch 3 Panabo City, Davao del Norte niadtong Abril 11, 2025 ug way gikarekomendang piyansa para unta sa iyang temporaryong kagawasan. Sa kasamtangan, ang naarestong responsable temporaryong gikulong sa Santo Tomas Lock-up Jail samtang gipaabot ang mando sa korte para mabalhin sa tamang lugar para dito niya silbihan ang salaod nga iyang nahimo. Katropa para lagsikang pirmi nga magsilbi sa imong pamilya, magdumar og Sanson Plus Gold, Sanson Vitamin C og Premium D3 Softgel Capsule ang trayo nga produkto sa Yes to Health and alang sa rikos ng Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Omaki Algabre, XFM News.